Nagmabulukon ang formal nga paghurar sa mga bag-ong napiling opisyales nga mananaog niadtong bag-ohay lang nga piliay sa Mayo 2022. Kini gilang Kauban nila MisOr Oriental 2nd District Congressman-elect Yevgeny Vincenti Bambi Emano, Tagoloan Mayor-elect Atty. Nadia B. Emano Ilipe uban ang iyang tibuok bando. Lakip sa mihurar si Cagayan de Oro 1st District Congressman-elect Atty. Lordan Suan ug ang pipila ka CDO City Councilors-elect ubos sa bando padayon Pilipino ni atong Hunyo 18, 2022 sa balay ni Notchka sa lungsod sa Tagoloan. Let today's oath-taking ceremony be a reminder that every day when we wake up from our beds, may it be comfortable beds or not, and every time you put on your socks and shoes, and every time you put your boxers and shirt, be a reminder that we have an obligation to the people of the province of MisOr Oriental and you to the people in the city of Cagayan de Oro. Dako kayo ang kalipay sa tanang opisyales dihang kinasing-kasing silang nanumpa kung asa ang programa gisugdan sa usa ka misa pasalamat nga gipanguluhan nila Monsignor Ray Manuel S. Monsanto, Reverend Father Roberto C. Balsamo Jr., Reverend Father Juliano Oriticas Jr. ug Reverend Father Robert Rowie Paho. Gani pahinumdum ni kasamtangang Gobernador Bambi Emano nga dili angayan malimot ang tanan sa tinuoray nga serbisyo ngadto na sa katawhan nga maoy tinguha og labing tuyo sa ilang kadaugan. Of the 112 million population in the country, 243 as of now ang ihap sa congressmen elected. Of the population, that's 0.0002% sa intiro tapunon from Hulo to Apari. Let this be an assurance that I, Congressman-elect Lordan, and re-electionist Congressman Christian will move heaven and earth to bring betterment to the province, to the city. Sa maong oath-taking, nahimong administering official ni 2nd District Congressman-elect Bambi Emano si Kapitan Rick S. Mangsangkagan sa Barangay Minaluang, lungsod sa Claveria. Samtang si Barangay Rosario Tagoloan punong Barangay Honorable Macnelly J. Norquillas, mao'y administering officer ni Tagoloan Mayor-elect Atty. Nadia B. Emano Ilipe. Ang mga newly elected Tagoloan Vice Mayor ug SB officials, lakip na sila CDO City 1st District Congressman Atty. Lordan Suan ug mga City Councilors-elect na numpa ubos ni Governor Bambi Emano. Hugot usab nga misuporta sa maong kalihukan ang mga miyembro sa sangguniang panlalawigan, Misamis Oriental Department Heads Association kun modha, uban ang padayon Pilipino slate gikan sa tibuok lalawigan, special guests ug mga pamilya ug minahal sa kinabuhi nga labihan kamalipayon nagsudong sa mga winning officials. Ang maong panagtigom nagpakita lamang sa usa ka sinsiro ug dunay dedikasyon nga pagserbisyo alang ngadto sa katawhan nga kanunay nang napamatud-an og gimithi nga padayunon sa tanang bagong napiling mga opisyales dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental ug dakbayan sa Cagayan de Oro. Kauban sa Edgar Abejo sa kamera, ako si Lambo Rajian Amor Maygay alang sa MisOr Balita.